presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanod, and to forgivot is to divinod. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Sasoy. Kini gibuhat tagduwa sa radyo ni Ria Arellano. Higalaan, ato magtatampo si Sasoy. Kini ako problema bahin ni sa akong gisaad sa akong mga anak. Paggumikan sa plano sa kompanya, wa madayon ang akong gisaad sa akong mga anak. Aron ninyo masairan kung ngano no? Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Samtang nagkanta-kanta mi sa akong amigo, kauban sa trabaho, nga si Bay Pedro. Anyway, kasa na ba? Lingaw na ta Pedro kay wa mo na. Otay. Darga, highball. Ang bugma ko in town inday perming nagmahay. Kay kanimo wala gayud akong kalipay. Kanunay ko ikaw inday hapyod-hapyon. Magpaduol ako. Dongdro. Lakaw lang sa dongdro. Di pa pang snack dito. Okay. Inan niya sa Arnold Galiste, pangmusta niya ko ha. Sige. Atos ko silang ridin kabila kay lawgan ko to yang manok nga mubo kay til. Oh sige, pambutlan lang to til Uy, to. naminaw ka na. Ay dai, istorya mo bugis Ato ako sa nimo ka anak ka, kay murag nang luot to. Ha? Ano man? Sumani mo. Unsay mo gisaad niya nga wali mo matuman? Ha, usay ko gisaan nga wa man. Awara lagi ka. Nalimot ta ka. Di ba gisaara nimo siya nga palitan nimo siyang cellphone para sa eskwelahan? Nisaad ka kay nisweldo nimo imo siyang palitan. Day. Na, isaan lang ko, ana. Pero doon na pa mga taon ko gibayran. Wow, bitaw ka sa akong gibayran, di ba? Tapos buwan, man ron daghang kita bayranan. Nya sa mo na nimo nang luod naman to. Ay, wala lang unta sa kamo saad. Hibaw baya ka nga maningil gyud ang bataa kung unsay mo isaad niya. Sige lang. Ingna lang sa sunod sweldo na lang ha. Kay karon, daghan patagi pamayrang mga utang day. Ay, ika-explain ka ato pasabta to. Ikaw may nipasalig, ikay ni saad. Pwes, ikay pasabot ato. Asa mas din ka, be? Nas kwarto niya, di na mo gawas. Akong gipagawas iyang kwarto aron mo kaon, di gyud busog pa kuno siya. Wa na'y pamahaw. Hoy, basig maulsir na hinuon ang bataa. Ay, sige ako doon. Ay, paitan yung mga bataa, oy. Sunod, ayaw lang pasaligi ang bata kay mahibos na badayon na. Kung imong pasaligan, niya dili, limut-umanon, limut-limutan lang nimo. Naawa mo ko limot-limot, eh. Dalimot yung ko. Mo nga ato, pasabta to lakaw. Sige, deh. Dani ka. Nak, masod ko na ka. Nak, dani ka. Forbida. Mga urta. Kaon. O para ba tayo pataw ipamahaw taon? Dali, mga urta. Dili ko. Bakakon man ka. Anak ko, kung makakon taon, bida, napikihalas papa ni mo. Mga sunuswildon lang na ka. Siguro lagi na, ay kabala ka. Palitan ti kang pulsin. But to Ay, kumumut-mut. Palitan lagi ti kang cellphone. Promise. Ayaw nilang, manguwam na ko sa akong classmate. Sige, panghuwag na sa ibong classmate. Kaya karon sa sweldo, palitan ti ka. Karon mo pa taon ko, kapalit na. Kaya na short man taon ko. Kaya, halimbawa ka, kasi ka nang tapos buwan gali, daghan kitag beranan, kurente, tubig, napay wifi, napay hawa pa na ilabot sa atong mga kaon-kaon taon, bugas, sudan, uban pa, mga sunod lang ha.
tingali, dili na tingbayad na ako, makapalit akong cellphone ni mo. Putputon mang kapaoy. Usa na lay kuwang imo. Oh. Mamutput pag ganyi ka. Di na ka putputon. Burito na ka. Putputon na ka. Di Buriton pag yun ka. Ayaw lagi. Basta karon sunod sweldo, promise na ako nimo. Di gani ko makapalit sa imong gipangayo. Ay na pagpapan ako. Siguro ka, ana, Noy? Maayo, kinadani mo kam-am ang bata. Ay nadalagi pero na may kondisyon day. Unsa may kondisyon? Ako di ko na nako sa palit ng cellphone karon sunod sweldo. Di na nako siya patawag og papa nako. Ha? Magmanoy lang nako dagan ang bata taon day. Unsa? Ita ni bata ay mao nga siguro ulang yun na nako. Mao na diha. Sa sunod, kung imong unsa isaad ni mos bata, tumanag yun. Kay may kay na sila manimaan, oy, kung unsa imong isaad. Day, sige day, karong sunod sweldo. Palitan na nako siya. Tulo ka buok ako mga anak, kining akong kinamanghuran, mo'y kusugay mo timaan, unsay ako isaad niya. Mao nga, di ko kaipsutan ni bata. Unya, dahil naroon magiging paborito na kong t-shirt, taon nga, puting t-shirt. As kapagita na ko, anak, di mo na makita day. Dias ilawom si mahigdaanan. Pataka ka man lang gugbutang gusto mong mga sinulob. Sobra na hinuon kahugaw ng imong t-shirt. Narama ko na ilawom si daanan. Ibutang gina nimo sa insaktong butanganan. Kay tugay taon ko pinangita, taon na na eh. Naroon man taon na siya, maputi pa ka na. Sige, ay kabalaka. Ako na'y bahala. Dara imong paboritong t-shirt. Inutaw na nako. Wow! Pumuputi-puti tap! Murag bago! Giunsa mo na ni mo! Gilabhan ako gamit ang paborito na kong Surf Cherry Blossom Powder Detergent. Ang kaabag ko sa paglaba. Sulit! Kay gawas ka barato, sulit sab ka maayo mo paputi. Instant puti in as fast as 2 minutes. Ug instant bango pa. Ang mao di ay nga puti o kumot kayo ang imong mga linaban. So powder di ay ang imong sikreto di ay. Wow! Instant bango tinuod, syempre! Mas dali ang paglaba tungod sa surf powder. Ug sama sa kong linabahan, pumuputi-puti tapsam ang Pasko namong mga wais moms. Kay pwede na namong idugang pang Christmas shopping ang natipid na mo sa budget sa paglaba. Di ba everybody merry? Wow! Kamaayo yan sa akong asawa. Sama kamaayo sa surf powder! Natural! Ako na good ni. Tungod ani, nakipremyo na ko day. Ako na di ay. Ang mga bata, wala Ay, yapon. kabalaka, kabong tanan. Naamoy premyo na ako. Ano sama na? Ako ning sorpresa. Naamoy sorpresa. Sorpresa ko na ninyo. Unsa man na? Dili na sorpresa kung ako isulti ninyo. Ay nalang ko ta anak dong, uy. Imo, lang yun mong gipahinam, anak. Mas may pag-imo na lang isulti para ma-feel good ni mo kung unsa may kamalipayon sa imong giingon. Mao ba? Mga sultihin na lang ko, anak dong. Okay, kay happy taman yung Pasko. Ako na regalo ninyo. Palitan tamong sinina, krasunis ug sapatos. Ug ikaw, unsay gusto nimo? Unya, siguro ka, anak. Yes, ngano dili man. Pasko baya na may bonus og 13 month pag yun. Dawato nun pag unang nako. Mao ba, dong? Sigurado yung malipay ang mga bata, anak, dong. Okay day. Ay, pinangga biya taon kay mo nako ang akong pamilya. Mao nga, akong mga paningkamot, kinahanglang balipay karong umaabot ka Pasko. Salamat, dong. Pre, karong umabot Pasko, pre. Unsay plano nimo sa imong pamilya, pre? Dili mo bakasyon dito sa Boracay. Boracay, pre. Maudto yung Boracay para maligo lang dagat nga may dollar. Ay, dito sa Larawan, no? Sa Talisay, dindo tagayo. Parehas naman dagat din dito sa ato. Kay parat, mangyapo na. Sa noon. Gasto lang kita dito, pre Pedro. Naunsa. Unya ikaw, katong 16 anyos ni mo. Saman mo. Unya, hinig ko man. Minghoy, horot kwarta. Mailan ng mga kwartahan kay ukir kayo. Kita taon, unsar ko ta. Grabe. Ikaw mas dako kag sweldo na mo, pre. Kay taas-taas magkagranggo, pre. Lagi ranggo rin taas, anak, pre Pedro. Pero ang sweldo taon, orang mo buo. Asarin mo po, anak, pre. Mas dako kag sweldo na mo lagi.
lagi, dako ako sa inyo, pero pilar, sa labaw taon eh. Main lang ng sweldo ha, pre, kaysa amo Kaling amo ay taon. Mura naman mumho sa imo Mura mo. Pero, mura sa nigdukot ako, pre. Basta pre. Ako mamalitan taon sa ilang gusto ng ako mga anak taon, pre. Sinina, karsunis, anto ko sa P-Mart, kay barato, kay dito. Sapatos, kanang ikalipay sa taon nila ba? Di ko na bakasyon, pre. Gusto-gusto lata na. Atong 50 mila na, kilaon ra. Mga anhera ko, pre. Suroy-suroy lang ta din taon sa tuwa, uban sa itong pamilya. Mamalit ang mga onta o mamalit ang mga sinina nila. Tinuod ka, Papa. Palitan minimog sinina. Yes, natural. Hasta karsunis. Natural, oo. Hasta sapatos. Oo. Dili kay ka na mga onta sa gawas. Adto tamas ko dito, manduro ito, mga onta. Kanya, mag-shopping na sa P-Mart kay sulba ng krisis. Yay! H-A-P-P-Y M-A-R-T Tinuod ka, Papa? Dili na nabut-but imong sulti? Ay, lagi siguro na anak. Pasig mo ingon na sad ka nga di madayon kay na short ka sa imong sweldo kay daghan ka gipamayran ha? Di lagi. Promise! Promise. Di na ko mo pauli ha basta dili na madayon. Ako nagigisaan sa akong mga anak ug sa akong asawa. Dawat ako sa bonus ug ang 13-month pay. Ako din sila isuroy pamalitan ako silang gusto. Unya? Kanus akan itong giingon ni Papa Mama nga iyatang pamalitan og karsunis ug mga sapatos? Ay ko ana, karong Pasko. Kaya ang ilang kwarta, ihatag man na sa wapay Pasko, wapay 24 sa Disyembre. Mao nga paghuna-huna mo dahan na kung sa inyong ipapalit ni Papa ninyo ha. Okay, Mama. Papalit kog tablet ni Papa Mama ha. Sige, ignas Papa nimo. Kay mo man na yung sulti ninyo. Kay sila si Manoy ug manang nimo, naam sa sila ipapalit. Ilan namang gipanglista gani? Mga ikaw na paglista pod. Oh, Mama, maglista ko, Ma. Nangatawag ng mga bata? O dong, nangatog na. Excited kay sila sa moabot ka Pasko. Nga naman day, ha? Isaad pa yan kanila, ngayon mas na pamalitan. Anya isuroy, nya mga on sa gawas. Di ba mo na isaad ni mo? Oh, yes, day. Kung excited sila, mas kapaw ko excited. Kay gusto na kong mapakita nila kung unsa na ko sila kamahal. Mao nga tuman na gina ha. Kinahanglan nga wapay Pasko, imo nang matuman ang imong gisaad nila. Aron abot na gid sa Pasko, malipay na gid na sila kay naay mga bagong sinina, nya naay sapatos. Okay, day. Huwag problema. Maabot akong kwarta. Wapay Pasko. Pre! Oy, pre, Pedro. Unsa man? Pre! Karon pa ka? Nga naman. Nangita na ba ito ni mong atong manager? Ha? Nga naman. Ihatag ng bonus o ang 13-month pay? Ambot lang ka, pre. Sus, kalindot o mahatag na. Ang mga sunod adlaw ko di pangatag. Idungan ra. Wow ba? Wow! Kalindot na, pre! Sige, ariyo ko sa manager, ha? Atong ko to kay, basig, nangita ang kato na ako. Basig mauna nang atong ipaabot. Balitain rin ko, pre, ha? Ay, sos, ikaw pa, ikaw bala ka. Why mag-una na to? Bisan ako, magdungan kitang tanan kuha sa bonus og 13-month pay. Sir? Gali sa soy. Kira na pultahan. Kay importante kayo ni Huntoyo ni. Tibuok kinitingog ang mong manager ay. Sir? Yes, sir. Sir? Lingkod. Sir. Sasoy. Sir? Di ba kabag unsay naitabo sa atong sister company sa Dipulog? Wara ba, sir? Kaya nga di, sir? Nagkagubot sila dito. O, nabaw ko kung maayaw kay kanang mga problema. Busa ikaw ang akong ipada dito aron pagsitol silang problema. Sir John Pohanis. Huwag ko lang nakita nga ang ipada dito. Kundili ikaw lang. Pero Sir John. Ayaw ka bala ka, may budget ka lang sa imong pagkato.
Oo, kakanusam ko malarga sa Jun. Ugma dayon. Kinahanglan mo larga ka. Tanang gastuhan mo dito, plete, tanan. Oh. Ang kumpanya na bahala. Basta siguro alang masitol mo problema nila dito, ha? Diyo ko. Pila ko kaadlaw dito, sir? O, bada na usak simana. Mas maayo. Pero dili, bisag 2 simana. Oo, naarpo yung sa kong manak taon. Ang imong bonus og 13 month. Sa imong lang paguli niya, ha? Siguro na ang madawat nimo. Sabot ka. Pangandam kay ipakuha ta ka dito sa inyo og mas buntag. Ipakuha na ta kag ticket sa aeroplano. Oh. Busa pangandam. Naglipog taon ko kung saan ako pagpasabot ako mga anak. Mao nga, pag-uli na ko sa amo. Dong? Day. Ano ka, oy? Nakabantay ko nimo. Mura kang nagluya. May problema? Day. Ang saan nakawa ni din, no? Ang unsa man, oy? Largahon ko og mga taon sa Tipulog. Kaya doon ako may problema mo kumpanya dito. Huwag ako maipadtuon sa mo manager. Ha? Uy, unya? Hindi na. Labing dugay day. Mga usak simana siguro ko dito. Dugay ko dito day. Mga duhag simana siguro. Uy, ang buti may pasabot. Adto ka dito mamasko? Maugni may tabo day. Kunya, ang imong saad sa mga bata, ha? Muna akong yun na. Balibad sa ko. Basig madaot sa ko sa kong trabaho. Basig makontrahan ba ko sa mong manager. Basig maunyaw niya makaingon nga. Matakta ko sa kong trabaho. Ay, mo gina kung giingon nimo ba? Di ka magsaad-saad lagi kay basi ba problema ka? Oh, unsa man ni ron? Awa na ni ron, oh. Unsa ano pagpasabot ang mga bata ron? Hibaw jud ka nga luuran kay ng mga anak nimo. Mauli gid eh. Nahasol ko kung saon ni nako taon. O palabihon ako mga bata. Kasi madaot ko sa kong trabaho. Ug unya, palabihon sa nako akong trabaho. Kasi di daw niya taon ko ilhod sa akong mga anak taon. Kay nahiubos na ba taon na sila nako sa una. Tungod gihapon sa akong saad nga wa na ko matuman. Orbida ni day, oy. Ija, usaon mo ni nako, day. Mao na gyud niya akong problema ron kung saon ako pagpasabot taon ako mga anak. Ug mahimo baka na akong balibaran ako manager. Pero ang ako pagbadaot ko sa kong trabaho, bam, Ate Pres, palihog tabagi ko niya. Unsa may buhaton ako ani Ate Pres, palihog. Dugay-dugay namang yung kanya sa imong trabaho at sa RMD way it's feasible. Nakasuway baka ginani nga problema. Tabagi ko no ko Ate Pres, Inday Bambina. Unsa man kung kamoy pasultihon, sasoy. Salamat sa tanan. Thank you kayo sa tanan itong mga kaigsunan. Labi na yun sa Ate Jinjen. Ari Ate Jinjen? Yes, Kuya Alan. Mga mama, salamat kayo mga mama ha. Sa inyong perming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Diamond Yema. Ubiyema Special. Niya palit kay Lami Gyud ang Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kay Ate Jinjen. Mga dagko atong kanon-kanon kung mag-asa ta Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Ba na nabi kay natong kanon-kanon bisag asa ta padong. Labi naman drive ta sa atong tricycle ug sa para diha. Drive ta sa atong e-bike kinahanglan magbaon gyud atong Tasty Fish Cracker. Kay lami kay na. Unya mga bata ugom-ugom gyud OBA may special day mo niya may special. The best kay nato. Ugom-ugom mga bata labi na busuro-suroy ta kay karon bakasyon man ugom-ugom ana. Unya ang sa ato apong mga bata kinahanglan kon buntag sayo mo inom gyud ta sa ato ang Don Pepe Tablia mo na nindot kay natong imnon mga bata kay energetic kay ka, kondisyon kay ka. Matuman gyud ang mga sugo sa imong mama kung sugoon ka kay ganahan kay ka magkaulakaw paningtod kay ka sa ato ang Don Pepe Tablia. Mga bata ha, inom gyud ta Don Pepe Tablia. Mga ginikanan o mama papa paimna ginanak.
anak ninyo sa Don Pepe Tablias. Salamat kayo. Unya sa tanan po mga tao ni former Kapitan John Ramos ginabuhat siyang Miguel Pulyar fertilizer nga inimo sa Eagle Chem. Mga produkto sa Eagle Chem, nindot pag kay na, the best pag kay na. Nindot kay na natong gamiton ang ato ang kaning ang mga produkto sa Eagle Chem. Maunay nindot kayo ang anang Miguel Pulyar fertilizer. Nindot kay nastanan itabubo sa atong tanom. Unya sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, og labi na gyud sa mga tao ni Inday Shin sa Bromwich PH. The best kay na natong Bromwich PH. Duula lang ninyo kung doon na mo yung mga problema sa inyuhang mga opisina o kung sa panadiha. Duula lang ninyo ang Bromwich PH kay naa na diha ang atuang mga kinahanglan na Bromwich PH Cleaning Business. Open in Cebu. Facebook account Bromwich PH. Contact number 0939-629-9533. Wow na tawagin na ninyo. Salamat kayo. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, nga ang gipainom nila sa ilang opisina ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ng atuwang Sed Panyawan Coffee Mix. Nindot kay na natin painom sa mga tao ni Sir Dan Perez diya sa iyang opisina kay konsihal man ni siya sa Norte diya Poblasyon, Norte Villaba, Leyte. Salamat kay ninyo Sir Renz. Ang inyong gipagamit, inyong gipainom po sa inyong opisina, mawang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga tao po ni Ta Lister Daan, Kuya Lister Daan, o ni Kuya Francis Ispares, ang pinakakugihan nga konsyal sa syudad sa Sugbo. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres? Okay, ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol ato sa itong mga kalawasan, imna nato ka nag-Sed Panyawan Herbal Capsule. Kada adlaw, katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Idig pa rin ito ni mo maugyapon, usagyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi, sari pa ka mukaon sa imong parihapon, inom na pudaan ang usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney ug UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok, tungod kay doon na makatambal, na anay makaayo na atong kidney ug UTI. Kinimawan ko gon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas bas Kugon. O sa tanan po natong mga kaigsunan, salamat kayo tanan sa paggamit sa itong number 1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao ang Sed Linamentuel. Salamat sa tanang mga tao, driver uban pa niya. Kay kini tinuod yun nga butabang sa ato ang mga panakit sa kalawasan sama sa pamaol, panuhot, panakit sa kalawasan, barikos Benz, katol, kuto sa kabataan, ilikay pagyutat sa dinggi, kung mahaplas na sa ato ang Sed Linamentuel. Pero anarata palit sa butika ni Badwin? Sa butika na kita makapalit, pero nagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, unya makita na lang tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Elemento Oil, Celebrity Beauty Soap, nga magigamito na tibikay, salamat kayo. O labi na ang Panyawan Coffee Mix, makita nila dito, maugi na giinom ni Kuya J. Ligonon. Salamat kay Kuya J, ni Kuya Danilo, ni Kuya JC, Kuya
GC Baran, ug ni Kuya Julito, ug di, salamat gyud kayo. Og sa akong mga silingan di rescue, salamat kayo ninyo Brad, salamat kayo. Og kita, kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee! Shopee lang ta, kay the best kayo. Bam! Hello! Kamusta nga ito mga health? Karon, no, di ba naning panahon sa Pasko gulat, dagang party dito, party dire, reunion dito. Kapoy tingali ang lawas, doon ay panong sa karaan yung kuwang unong tagtog, dili maayong mga ligo, pumpas mga tiguang. Pero, ayaw ka mo kalimot kung mga ligo gani, niya nga itong Celebrity Kotik Beauty Soap para pag-maintain sa atong beauty o pag-amping sa atong beauty skin care. Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione na papaya extract. Ano nagkani mga sangkap para magpabilin kitang batanon. Younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Celebrity Kotik Beauty Soap with natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Doon na po kayo blackheads or whiteheads. Doon na itom-itom. Doon na ilagom-lagom mo labi na dapit sa inyong liog. O dapit ba sa inyong ilok. Celebrity Kotik Beauty Soap para pagpabilin kitang puti, ha? O salamat kaayon sa mga empleyado o mga staff ni Dr. Irving Gracia diya sa LGU Slob. O ni Ma'am Maritzo Alfaro, head nurse. O yung mga kawan ng mga nurses, Lani Tagalog, Malu Mission, Mitz Cabunay, nutritionist, Runa Duran, midwife Feliciana Rumas, o uban pa mga nurses diya. Ayaw ka makalimot, ha? Celebrity Kotik Beauty Soap. Inquire kita sa butika para original ang atong mapalit. Thank you. Okay, nya sa tanan po na itong mga kaigsoon, no? Nga kitawag kita masayod nga kanang mga tuksin maugi na imudut. Musud sa atong lawas, maunay mo daot sa atong blood cells. Atong blood cells, importante mo guni kay maunay tighastod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot na ang atong blood cells o ang puto sa atong blood cells, masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, constipated ka, o yun mga itong kidney problem, maung inom yung kang genitox. Kada adlaw, inom yung ka, murag maintenance sa ito, usarag ka kapsula. Mauray imno na ito sa kadlaw, o sa kauras, hindi pagkamukaon. Pero doon na kay balatian, kinahanglan mo tubar ka, katulog yun. Buntagod to hapon, usa nga tos duha ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon. Unya, imnan yun na nato, walongan to sa 12 ka basong tubig, matagadlaw. Busa kung gusto kang buwagtang ka ng mga tuksin sa kalawasan. Unya, ligoon ka nuna itong vital organs, inom yung ka, matagadlaw, G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog kay number 1 kini mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ay sendo na to kadugad lawa. Si Sasoy, Ate Pres. Sasoy. Si Sasoy, kani Sasoy, Ate Pres, sigil taon siya sa siyang anak taon ba nga inana, mauna, palitante kag cellphone, inday, kung masildoan ko. Karon timingan, saan nga daghan siya beranan, wataon siya kapalit o cellphone siya kinumahuran, kay maunay ka ng kuan kay iyang kinumahuran. Pagsunod, iyan sang isaaran kay tagaan man silang 13 months Ate Pares. Unya napay bonus sweldo pa niya. So iyang gisaaran ang iyang mga anak manuroy ta palitata mo sila sapatos ug uban pa diha. Karon pag abot na ta sa adlaw nga manuroy na sila Ate Pres. Wapay nun maabot kay Pasko man sila manuroy. Sa wapay Pasko Ate Pres palarga siya sa iyang manager dito sa Dipolog kay gubot kuno kay ang mga tao dito. Siya pasabot-sabot ito para maulian o mag-uli ang mga tao dito nga nagkagubot. Mao ni problema ni Ate Pres, pwede ba kuno siya maliban sa iyong manager? Di ba ka madaot iyang trabaho? Kunya, bularga siya, unsa kay kasulti siya mga anak. Kay niingon ra ba ito yung anak, din ako tawag ni mo tatay ha o papa, magmanoy na lang ko din mo. Mao na, basta mo sipyat na ilang sabot-sabot Ate Pres. Saan mo nila mga anero? Abam? Ate Pres? Oh. Unsay ato kasulti aning Dodong Sasoy? Maayo ba nga Para na kung dili maabot, ayan lang. Ino na lang nga sunod na lang day. di man kay giinga naman niya maabot ra niya Ate Pres. Maabot ra niya ang gasto kay tagaan sila 13 months. Anya na ang 13 months. Ihatag sa wapay Pasko. Ihatag ya Pasko pa sila manuroy. Ang iya problema kay palargaon siya sa Dipolog.
Oo, mao na yung problema. Unsaon niya nga yung mga saad sa mga anak. Unsa ka kung mabalibad. Tempa, ug mularga siya sa dipulog, pero ang 13th month, ihatag man ka niya. Ihatag. Di kuli pa niya. Ikuli na. Iniguli pa. Papaabuta lang, iniguli. Sultian lagi ng pamilya nga mao na yung anak. Oo. Bitaw, sakto na. Sakto na, dong. Soy. Goliath. Bam? Ansa bam? Kung ari ka diri sa New Testament, Lucas 1, versikulo 38. Mingon si Maria, sulugo na ko sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel. Kining anghel din, mauro ni patron sa mga taga-radyo. Kining anghel nga naa din ni Goliath. Si Gabriel. Gabriel. Kaya siya man ay media liaison dito sa heaven. Kini akong gibasa, ha? Usbon. Lucas 1, verse 38. Mayingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Karon, ang kining isyo, may tungkol sa iyang anak og samahan, sa ato pa, duha ang iyang gituman, ug mutuman sa sugo siyang amo, natuman niya. Ug mutuman po sa hangyo siyang anak, mutuman ta niya. Karon, sugoon mo kasi sa Mindanao, doon ay mutumaw din ang pangutana kung kinsay imo palabihon ang imo pamilya o ang imong trabaho. Pero apa sa mingon sa diya trabaho bam? Aw iyang manager nga udi ka wadto, tagtakon kasi sa trabaho. Iyara man kadlok. Ngano man sultian na niya iyang manager nga, sir, kanang unsa ka sir, ikaw ang kablisyono na ni sir nga ako ni saad ko sa pamilya nga inihatag sa ato ang bonus 13 month. Ako sila isuroy. Kay dugay na kay nangandoy ako mga anak na niya karon. Largahon ko sa dipulog. Unsa man sir, asa man akong pilion ani. Di pa ko madaot kung palitan mo larga ko sir. Di ko madaot pero magpabilin ko tungod sa akong pamilya. Di ba ko madaot sa akong trabaho? Pangutan-on niya anak. Pangutan-on, unya pagkahuman, pananglitan og importante gyud nga maadto sa dito kay og sa mga taga newsroom department pa dunay chaos. Dunay chaos nga nahitabo dito ka nagkagubot sa kompanya so kinahanglan gyud siyang moadto. Akong isugyot dili ka maayo nga dad-on niya iyang anak or pamilya dito Goliath. Kagalingon niya kwarta yung gaston. Di man trabaho mo niyang ato dito. Wala gay niya kana siya free man siya tanan. Lodging, food and lodging free man siya kay partner ang trabaho. Palito mo yung nga sir, ako dad-on akong pamilya, ang asawa ko, ang anak, ako kaugalingong budget. Dili ba na kayo turbo kaya abot sa hotel? Pwede niya ibilin kung tambong sa dito sa seminar, ibilin sa niya diha. Okay na tingali, mas natuman niya ang pagbakasyon. Samtang naghusay Sabagay, sakto pa. Nindot po na, dadon niya yung pamilya. Natuman niya ang sa siyang pamilya, natuman niya ang katungdanan siyang amo. Unsa ka, Saman soy. Apan Unsa ba, Soy? Apan katong gingon. Tingog sa diya, Soy, bida sa di mo, gangangangar mga diya Apan noon. katong gingon ni Goliath nga magkiistorya sa amo basing madaghangyo, okay ra pod. Sa Soy, dog-droy, way tingog-tingog. Tingog. Soy, oy. Say gusto mo soy, padakan mo problema soy. Tupakan yan. Oy, Goliath. Di na mo tingo kang Pedro kang tingalon na yung panglohod. Ako ang bayan Goliath. Gipangutan. Sakto sa tayo mo, Bam. Sakto sa to. Ako gipangutan. Sakto. Ako gipangutan naman di ko sa akong manghod gabi Muli bakas Pasko. Mautana sa akong direktor Goliath. Wala ba may recording? Recording ta? Betching ko, record tayo. Di ba sugod si Bro Joel kay Betching ko. Tuwara ba ko sa akong pamilya, Ana? Di, record na Bam. Ako ginakot pangumangkon mo. Uli ba ka kay magluto ko gusok? Magtustar ko gusok sa baboy. Kana tustar ka ng murag los-los, Bam, no? No? Dili ka ng gusok mo ito sa baboy yan sa ng lataan pa mahumukon. Human, itos na niya di ka pinakagumkum siya kayo nga brown kayo. Muna ikaw ni mo. Yeah, glay sa to diyan katong murag los-los, Bam, katong murag palos ba rin tumoy ba? Murag drumstick bitaw style. Di ba na siya relino? Dili na relino. Kanang, napa may buko kunya ang kanang unod, iana ito sa babaw. Sir. Kanang inikuan mo sa gusok, kanang humok rin sa Goliath. Humok kayo. Lami kayo. Inikunit mo na humok kayo. Lataan Japon niya. Ano ang Japon? Kanang murag paluson ba? Sayop kang gabi ako nakita. Ngano handi? Nagtutok pa ko gahin na dayon. Tunay ko, ang puzzle.